sa balita, kahit sa kalingawan. Home Radio Cagayan de Oro. Feels good to be home. Sa ating patuloy na paglaban sa krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home Radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kainibay, kainibay,
awardee and the two-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Luya na kay Stingog. Morning tingog sa Sigig Jute. Way abot. Good morning! Alas 6:54, Pebrero 24. Ilang araw na lang, Marso na. Tingbayad na sa... Art, tingog art. Art, art. Asa si Art? Di ba ningon ko nga dapat dili walay malit ani atong programa? Adili siya lit? Oh. Nagbiyahe? Ito po ang inyong Hilas King. Ang baboy nga nay dimple, Bernie Bitok-Bitok! Mainit nga buntag mga kagahi. Alone. Oh. Nagbiyahe karon si Kagahi Art padulong sa easting nga bahin o westing nga bahin. Atong itry og tawag para lang mag good morning sa inyo ha. Ano man siya nga iya maminggibilin diri. Kumusta mo dalan? Laing adlaw na sad para kita mumata, mubangon, mag-stretching sa atong mga kalawasan. O kabalo kong aspariya na mo diri nga apektado gihapon mga kagahi. Kailangan mo mata kay mga bayron nun di mabangbang. Nasa linya sa telepono si Kagahi Art. Oy Kagahi! Asa ka man? Kagahi Bernie, Oy! maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, good morning Luzon, good morning Pilipinas. Good morning! Pasensya na niya kaya nanginabuhi sa tatari sa Kagahi Bernie para natay kabayad niya sa home radio. Ito, asa maka sa ama ka pa nung pa-Europe ka, pa-China ka, ama ka? Nata diri ron, nanginhas na ron diri, nanginhas. Kahit taga mga isla nga napagpagdikan sa Usani. Oy! Sa'yo kay mo ba? Nasi ko niya, si Boy after sales niya, mo ka ba? Bitaw mga kagahi na nalantay mga gipag-meeting diri nga para gyapon sa gahi ni Bay. Kung niya natin mga gipanghandam diri po alang kaninyo, mga kaigalaan ko. Oo. So, ubanin taon ninyo dahil si Bernie ha. Ayaw ninyo siya pasagdi mga kagahi. Sana kay lahi ba na si Bernie basta mag-inusara ro, dali kay siya malonely. Ingon galing ko nga wala man si Kagahi Art alas 6. Alas 7:30 human na ta. Uli na ta. Sa mga ginang diha nga padulo sila ang unsag mga Ginoo nga padulo sa mga opisina. Pagamping ka mo sa inyong pag-drive diha. O niya basta malingaw ka mo ni Bernie Bitok-Bitok na ining adlaw ha. No? Uban sa ato ang ampik niya nga kapamilya nga reporter na maghatag sa ato mga palitag informasyon kaninyo. Magpadayon niya po kita. Padayon din. So mo ang importante man diyan kada mga usahan kada mag-magihat wala siya mas malingaw. Di sorda ni kung manggihak na o sa ka oras. Ay, dagan kay ni issue ra batana oh. Di kanilang isa ka issue karon nga na inigawas karon nga survey. Unsa may komento ni Mali nga nanguna man ni sa survey pagka presidente si Davao City Mayor Sara Duterte. Kay tuhod niya na ang katawhan gusto gyud nga mapadayon ang kabaguhan nga nasugdan ni Tatay Digong. Oo, 22%. Oo, niya ang ako lang diha nga bisag asa lang si Saro Rabutang. Pwede na siya ma-presidente, pwede na siya ma-vice president. Kung andiya, no, unsa nga posisyon basta mapadayon.
ang importante nga, di lang gyapon magkampante ang katawhan. Correct. Sabi lang si Sarah, no? Kani nga survey, isa ni sa ka-independent survey nga gibuhat gani katong sa January 26 to February 1 nga bisan pagka vice presidente siya gyapon ang manguna. Grabe. Kulba. Mao gani. Ta medyo hilak ang yelo ani kay layo ra man guys tinuod. 5% ra. Dalimang ka. Sa taliwala sa pagpanghatag og spaghetti ni Robredo na naapay black olives. Oh. Black olives. Ana, para sa mga homeless. Awa na. Iyabog yapon. Pero in fairness, ang number 1 karon for senatorial race, wala ilaing gyapon si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao Oo. gyapon. Og in fairness, gagawas gyapon ang mga pangalan nilang former Francis Escudero og siyempre ang atong taga Bukidnon, si Mig Subiri. Tana madungagan pag Bisaya nga mga senador, no? Importante na mga Bisaya na mabutang diya sa mga posisyon. Kaya nagyod kung ang mga Bisaya diya na maura niya makasabot po sa mga taga Mindanao. Pero in fairness, pero layo pa man kayo ang election. layo pa kayo. And I just hope na kaning si Inday Sara magpabilin nga networker ang attitude. Networker nga attitude. Asa din ang networker nga attitude? Kanang open-minded ka ba? Oo. Na magpadayon siya sa pagka-open-minded. Na kay mo yung siya nga kaya ba ka na ako? Mura ko na ikaw, Bern. Na ginapugos ka sa katawan mo sa first district, ang mudagan pa. Ay, simba. Mo yung ka nga, kaya ba ka na ako ni Pagkaya? Kaya na siya, kay kabalo ka, di man, ang qualification diya, dili manggod kung unsa kataas ang imo naabot sa kinabuhi, kundi unsa kahumok ang imong kasing-kasing. Pagilom. Alang sa katawhan. Dapat ala sa mga kanang mga kagawa, dapat man daw nga mga bright, mga na-degree, ni graduate og mga PhD, mana man daw na dapat basta konsiya. Dagan ang mga bright burn, pero pag ang ending nila burn kersuhan, kaso ang problema man ko daw kung para nato unyag English-Englishan ta debatiyon ta maglisod ta og kuan sa tungkol ana ta duhara ito ba nga words burn duhara say what? wala naman masunggo man ta ng kalakiya. In fairness gagawas ang pangalan ni Manila Mayor Isko Moreno in fairness I think bata pa si Isko, mas may siguro ipadayon ni Isko ang iyang pagkakuha sa Manila kay first term bound sa Manila, kunya sa Philippines. So, mapadayon niya nga mapalimpyo sa Manila. Siguro, mahumat niya ang sunod niya nga kaniyang 3 terms ni Isko. Like, isa kung sila na national na una. In fairness sa iyang gibuhat sa Manila, in fairness, no? Medyo gwapo. Pero kailangan pa sa Manila, kailangan na tiwason ang iyang termino, no? Para matino na. Uy, grabe karon. Kagaya. Ang pangita mo, ligdong, no? Kung doon ay nabaruganan, batok sa kahiwian sa kabilingban. Kaya naman siya. In the future, ang Pilipinas, wabot ang time mo kasama diya po sa Singapore, mamaya mo sa Japan, mamaya mo kasama paano diya po na. So, at parang kaya kami manggod, na biktima kita, so pag na ito, 1986 nga, People Power Revolution, na ilad kitang tanan na atong tanan. Kunya na, kamag-anak incorporated ra. So sila nga dato sa ilahang sa ang katawag Pilipino na biyaan. Correct. Is na ay pamuluan na una yun sa pinaka-ang datong kabilingban. Mo na importante. Kung kita po nga sa media, di bang taingon nga unsa. Buday kita sa atong daigong, giday nga po ni Apan. Kung nagkahiwian, sama niya ng pagdala sa African swine fever o sama niya transportation. Makmak man nato na. Di ka sigot yan na. Sama na sa mga mag-uuma. Mananagat nga nagpabilin niya po nga kabus ni Tanahuna. So, dili na siya maayo nga ang gobyerno nga maghinahinay at tanga. So,
kita mo barog alang sa katawhan. Wa kita gidapigan nga mga politiko ani kagahit. Apa na gidapigan mao gayon ang katawhang Pilipino nga mao kini sila dapat na empower so that they can make informed decisions for themselves. Karon, ang atong poll question of the day, before ka na mo biyaan kay grabe mamanggit kayong issue karon sa mga bakuna. Laliman ka karon na ay ang San Miguel Landaan ha? Ang San Miguel Landaan karon mugasto sila og 1 billion para sa ilang mga empleyado. Naapoy mga negosyante karon ng mga Filipino, Chinese nga mag-order po og COVID-19 vaccines para po sa ilang mga empleyado. Sa man nato ning atoro nabatay mo karon usapod karon sa mga ginapakita karon nga mismo ang kaning atong mga nurses kay di ba murag na may ban gyapon karon mga kagahi nga malimitahan ang number of medical professionals nga mobiya sa atong nasod. Dapat mga 5,000 ragaling na a year yun. Pero karon naigisog yun karon nga sige magpadala ta og mga kuan sa Britain at sa Germany in exchange of vaccine. Ay, nani ba? Kulba. Ang atong siguro po ani, ha? Wala ba kaya po nga ma-hostage na po nga pwede po na nga po ipadala po dito sa Amerika? O saan? Ang India po. Ang kita media ipadala dito pabayloan sa ta. Oo, ana. O nga. Ay po na lang kay Lugi kay ta. Apila po na media para makailang pag-snow. O di magpadala po ta diri baylo po mga German ng kuan diri katong mga maanyag nga mga German. Ang Italian. Mas okay ang Italian. okay. Mas okay bang Italian? Or Tagas man og tiil kalas og tubig. Malhan ka. paborito na ni Attorney Milber Alinas na mga Italian. Mo na nga tong poll. So, unsa na itong poll of the day karon Mo na ang poll question nato karon. Uyon ba kamo ani nga sugyot nga magpadala tag Pinoy nurses dito sa Britain and Germany baylo sa bakuna? Ha? Uyon ba kamo magpadala og Pinoy nurses sa Britain ug Germany baylo sa bakuna? Oo, para kitang tanan sa madaling panahon na rin tayo bakuna. Mingon sila nga dili. Sa pagtuon ninyo ana, gibarter ninyo atong mga Pinoy nurses. O naikatulo na yun. Depende sa kinaiya daw. Depende sa batasan sa ipadala dito. Depende sa batasan. Kay narabay bago trending karon nga nay usa ka ang mga nurses ni palag sa katong DepEd na pod nga murag exam nga nanay gibutang dito nga ang nurse ay kasama o kasama o katulong ng doktor. Ni palag sila. Unsay katulong? Nursemaid ay mo mig katulong sa mga doktor. Medyo ni palag ang uban mga nurses ana. Dali ra po din ni ma-offend ning mga nurses no. Wa makita ma-offend ng mitang mga taga-radyo dagan babae. Wa makita ma-offend na. Gani. So muna itong poll question of the day. O yun ba kamo magpadala og Pinoy nurses sa Britain o Germany baylo sa bakuna? Alright. Unya kagay Art, tawagan ka na ko unya kung napabakay signal ha. Unya sa unya na ba? Okay, kagay ko ni ayo ka mo diha para kagay community. Makagahi, padayon kita sa pagpagbaso matag-adlaw. Kay wala ay makatabang ka na to kundi kita ragyapon makagahi. Oy, katong kong gitudlo nimo kagay Art ha nga, kuan gid ba ya ha? Ayaw gid ba ya og patintal gid ba ya ha? Kung kasog lagi mo doon mo tintal palihog lang piyong gid mo ha. Mo magunay sakit na mo ni kagay Art kanang marupok gi kay mi ba? Alas 7:08 sa atong oras. Dadaw may panguban mga ayahay kani mga dagkong kumpanya kay nagpalit og vaccine para sa ilang mga empleyado. Ang Home Radio nag-order na pod. Nag-order na ba? Pota na atong teknisyan nga si Danilo. Ang atong SM nag-order na ba ugan? Wala. Ingon nag-text ang atong SM nga nagpalit siya daghan luya. Tapos naman tayo kuan sa likod. Na dirty kitchen sa likod. Magtuob lang daw ta. Ay, sana all. Sana all. Nagaling mi from a reliable source. Naganggoy mga silingan diya karon nga. Ang ilan, dako gyapon nga kumpanya.
gi-require sila sa government nga mopalit sila og vaccine nga as in dako kayo nga amount. Ang katungaan na sa empleyado, ang katungaan na i-donate dito sa gobyerno. Oh. Hey. Mali, speaking of vaccine, nata na'y vaccine. Kung na'y tambal nga Biramax nga pampagahi, na'y nag-PM sa ako, na may burag vaccine or tambal po sa kanang pampawala sa biga. What if kung wala pa'y tambal bigaunon do kay siya? Napa daw tambal nga pwede nga kanang si tawag gani. Kanang anti-biga. Para daw ang mga lalaki di daw mamayi. Kami naman sa nahimong daotan na ni kalakihan. Ay, teka muna, pampag-good vibes sa tabi. Kaysa tiradanay lang, tungod bitaw aning pandemya, dagan magitay na nga ego ani. O bitaw naglabad na ng ulo sa mga taga-Oro Integrated Cooperative sa sigpaningil sa mga di na makontak, di na mutubag. Ay galing kinisugot reconstruct ang mga loan. Dungan na sa datong utang. Kaya karong panahon na igo magkita tanan. Pero ang nakalami lang sa mga Pinoy magod in fairness sa to ano. Dali kita mo adapt ba? Dali kita mo adjust mo nang mo survive yun dayon ta. Na din uban nag-online selling. Wow, kita Amerikano nga naglisod tapos nag-online selling sila. Can you please comment mine for this shirt? Oh, wala nga no. Kita ba? Nakita ba mo? Wala. Kita Amerikano nga nga dating no. In fairness, mga kagahi, diri sa Cagayan de Oro, kanilang daan, sample ni siya. Usa ka barista sa usa ka hotel sa Cagayan de Oro, ang usa po sa nawad-an og trabaho. Oh, kani, kabalo makita ni, no? Og busa, nahunaw niya ang konseptong bike coffee. Oh, kung naman guyuban nga ang gibuhat, kanang, sabay mga klase, nag-online, naiuban sa ilang balay, nag-coffee shop, kaniya ha, nagunaw na sa what? Why not? Ang akong coffee shop, sa bike ba? Napatok na karon na. Sir, medyo atubang dapit sa light, sir, kay murag ngit-ngit imong dagway, sir, sa ano, sir? O, pangita daw ka ng medyo, atubang daw ka sa kanang kahayag, sir, kana. Kay abi palag burag bulan nun karong mga panahon. Kani, grabe, nag-trending niyang picture sa online. Ladies and gentlemen, galisod ko basa ni iyang pangalan. Kay taas kayo, Rugiro. Rugiro Nicolay Labita Robio, ang tag-iya sa Bike Coffee sa Cagayan de Oro, live karon sa Zoom. Boss, sir, good morning. Welcome sa Gay ni Bay. May buntag. May buntag. Brother Bern. Good morning, Mga brother. buntag. Unsa ang pagbasa na imong pangalan, brad, nga galisod mo kuana? Rogero Nicolas. Brother Bern. Rogero. Kung sa Scrabble pa ni taas kay nig points ba, dagang kay G, dagang kay R. Brad, Lisod lagi spelling. before sa pandemya, ang imong trabaho barista na gidaan sa ka hotel, tama ba? Bartender barista, Brother Bern. Pila nakakatuig ato nga nagtrabaho? Kuan unom katuig na. Galiman mo, unom na katuig. Tapos, kumusta tong day nga giingnan mo nga murag mananggal sa tani kay murag or giunsa mapagsulti sa inyo nga wa sa tay trabaho rong kay tungod aning pandemya? Gi-meeting niya to tanan nga para ma-aware mi ba. Una kay gi double off mi, triple off. Antod na wala na dahil. So pagsugod sa pandemya, gitry sa nga medyo giusab ang shifting, wala diretso gitangtang. Oo. Wala gid diretso ginahinay og pan. Double off. Pero ikaw mismo nakita ka nga medyo wa na ginibisita sa wa na customer. Mingaw na gud apiktuhan gud. Sa una ba sa tinulanay lang kana nga imong gitrabahoan medyo katong walay pandemya, medyo dagang gitao. Bibo mo na kay permi mo pagkadra sa second floor sa mga function. Ay. Ops, ay pagsaba. Ako'y kauban wala. Ako i-serve sa mong kape ka mga mag-uban sa mong asawa. Taas og buhok o mubuog-buhok? Sabi yun. Sexy. So karon pag ingon nga, wala sa tay trabaho, pasensya na, ana. So unsay, pirmirong buntag, brad, nga ni mata ka, brad, nga walay trabaho.
Unsay nidagan sa imong utok ato nga panahon? Nabagoan luya. Luya basta way sulod ang bulsa. Unsa may pinakauna nimong ginauna unsa kung asa ko mangutang, imamaligya na bang kog lawas na ako ani? Ano ba? Burag pariya gyapon na mo brad ba? Burag pariya gyapon na mo brad ba? Nga primero na mong mata, pandamay wa na day BCBN. Unsay mga unang plano tanan nimo ato? Primero. Namo ko isa ka bike ang una ginaplano ibaligya agad. Ay, baligya. Okay, tapos bayad sa utang. tapos wala na padayon. Di katong una na ko nga bike na halin gito siya. Agay! Baligya nung dayon. So nahalin yun, nabaligya mo sa kabay. Oo, nahalin yun. Oo. So medyo nanapoy Pagka- kwarta gamay. Paghuman, Gipit naman kayo. so daw be, ang isa ka Yabot. bike, ang usa ka bike Kanang medyo isa ka bike, nagkurog-kurog na. Yabot or nagkalit sa ko. Okay. Barter man na. Okay. Barter Barter. Tama no? swerte kayo Tama ng bike. naman dahil ko'y bike pod nga tungod sa barter. Gibarter na ako, GoPro na ako, nakabike sa go. So gibarter na nga bike. So nawadan kag bike, tapos kana nga bike mo Oo, gigamit karon tungod na Iabot sa po na siya. barter. Asa sa? Oh, barter. Oh. Tapos nga naman nakauna din ka nga himuon kinig bike coffee. Mahilig po kog bike og kon. Kapi-kapi nga style. So na ba kay gisundugan or nag-experiment ka? Di nakita po na ko na sa kuan kay social media. Sa YouTube ba. Sa Asian bito. Inana. So mo imo Gusto din mo ka na gisundog? sila agad. To asa ka nanguwag mga gamit, Brad? Di nanam ko'y gamit daan po. Di katrabaho ko ga mobile mo ko. Mobile bar, mga catering. Very good. naka-advantage So na meaning to gamay. say, medyo nakapundar kag imong una gamit daan before sa pandemya. Oh. Okay. Brad, sa tiyo na lang ba? Kasagara mo makita na ako pag nga nga line up, kay dapat, bura man nag-tricycle dapat, kay butanganan pa sa imong gamit, ana. Giyon sa naman na Brad, nga na, unsay style na, kay mura magkalisod ba kayo sa purma? Gikuan tanan na kay na career, na basket. Lisod lagi kay Bugatti dalon. Tapos, so, ang imong pagplastar, una-una ni mo murag kani, testing lang yun eh. Oh, at first, suri-suri pa katong una kay badlongon man ko kay naibawal po lagi. Agay, tama no? Kaya naman yung mga area nga, sir, dili pwede dia, sir. So, hakot Dili na sa pwede, ka, oh. balhin na sa ka, ana. Ako tungkod balay na po. Okay, wa po ka nahanggat og sumbagay. Wa mo po ka nahanggat og sumbagay ka. Wala man po. Wala po. So ang style mo balhin na po ka. So, unsay pinakaunang Balhin na pwesto po. nimo nga medyo, wala nakagibadlo, nga medyo okay na ni? Diri sa Rotonda wala pa ko gibadlong. So kumusta Brad? Pirmiro nimong butang sa kape, kumusta? Nabay halin diretso? Kumusta? Unsay mga unang experience nimo? Dili kuan gud mingaw gud kayo. Murag labyan-labyan pa kauna. Tanaw-tanawon. Mga pila ka Mga adlaw tanawon ka nga kung gilabyan-labyan, Brad? Mga isa kasi maana man siguro. Tamay galing kay wala ka mo surrender. Murag, believe you ko sa imo, Brad. So, gikapoy na ka, Wala kay- lisod pa kayo ang bike. Pag abot diya gipang badlong pa ka, pag abot diya nakaplastar na ka, pero usa ka semana, wa kay halin. Unsay nakadasig sa imo, Brad, nga adi lagi, magpadayon lagi gyapon ko ani. Tungod po sa kung kuan mga igsoon ako. Grabe mo suporta ba? Kung uyab po suporta. Ay. So eventually Willie na yung Brad, Kabastog. kadugayan din Brad, Brad, medyo na din nakatoltol. Oo, kaya wala kita naanad nga na mag-picture-picture po sa to. Di na advertise po ba? Oo. So medyo, Salamat po ko sila kay- medyo nakatabang ang kuan, nakatabang ang social media. Oo, so, kaya na-advertise man gud. Sila may nag-share gud. So, karon ba Brad, makaingon na ba ka Brad, nga medyo okay na, medyo mukita na ba siya? Oo, makaluwag-luwag na gamay, makapayat nagsudan magpan. Pugas. Very good, brother. Brother, believe ko sa imo, brother, no? Kay despite sa Salamat kayo. amo kang gi-feature kay I'm sure daghan man gyud sa atong mga kagahi karon nga tungod aning pandemya. Ana bitaw siyempre nawadag trabaho ana. Pero ikaw nangita gyud ka pamaagi. Basing gali akong gikadlokan ani tungod kay na picture na kadiri tapos samot na kan sikat na magiging samot ani. Basig abaya na ka karon multi-cup, basi ni mo abay karon nga multi-cup. De okay ra gyud. Oo, tapos ang bartender bra kay nakapanty ra og bra, kay lain na kay padakuay ra magdughan. Basi kailangan unhan na nimo dam, Wala brad. lagi tayo kabuga. Murag agtang ra gyud ako ipakita.
Pero Brad, at least karon asa man kagapwesto Brad, o at least ang uban karon muan na po daw makatesting sa imong pila ka variety sa coffee nimo ma-offer ana imong Buy Coffee Brad? Duwara ni ka variety pero ang menu na ko kay Kwan, 8 kabok. Wow! Unsa man ang 8 ka buok? Kay hilig ra ba kay ko kape, hapitan kita kakaron diha. Nakoy pour over, na yung mga French press, Aha. Mexican, Wow. latte, Wow. Americano. Aha. Grabe ha, sabay coffee lang na ha. 8 na kami no. Saan lang makatukod din siya ko galingon yun. Puhon, kaloyan. So ang ilang sa style na Brad, pwede sila ka ng take out o ang style nila dada sila mo inom sa imong abay. Unsa may style na? Pwede rin akong take out pero mas tsada kung nasa abay kay Yeah. mo na mong team na mo nga kapiga may istorya dagan. Ayan. Wala po na mo ba? Kape gamay, istorya Istorya dagan. dagan. Brad, na-inspire mi Brad sa imong istorya Brad og tanan po namina karon nagtan-aw nga mapariyan nimo. Ngay nga na pud kagahi nga despite sa kalisod sa pandemya walay trabaho, we find ways mangita-gitag pamaagi. Tama di ba Brad? Lagi diskarte lang yun. Brad, unsay Di mo mo mensahe wala- Brad sa wala- uban da Brad nga mga pariyan nimo pud nga pareha na tong sitwasyon nga nangawad dan po tawag trabaho sa atong sa atong prani panahon sa pandemya. Ampo lang gid permi. Think positive nga makakuan ra tani makasurvive ra tani. Diskarte lang yun. Way ula-ula. Kadyo lang Brad, kanang dagwaya Brad, gaampo na Brad. Gampo ya. Og unsay, og Brad, nagtanaw imong uyab o naminaw karon Brad. Unsay mensahe nimo sa iya Brad? Salamat kay sa dakong suporta kay Eh, siya manggay na. So manisa, suporta nga usahay na siya demo tabang o financial pud usahay mo tabang ingana ba? Number 1, financial yapon. Mo na nakalami dia. Mo nang mahigugmaon jud ta dapat. Ana ginang style ya. Di ba Brad? Palangga gina inyong mga uyab kay sa panahon sa pandemya wala tay trabaho. Atong daganan ang atong mga kauyaban. Mga kauyaban. Usara day ang atong uyab. Isa ra. Brother, thank you very much ha. Certified gahi kabay ha. Salamat po kayo. Kumuagi ko na Brad kay hili man ko kape Brad. Unsa mo 50% discount ko Brad? Libre na ka. Thank you brother. Mahilig sa outdoor. Larga. Thank you very much ha. Thank you brother ha. Si Rogero Nicolay Rubio. Certified gahi kabay. Kailangan kong mga ingani nga nang inspire ko kay usahay biya mumata ko sa buntag tulala na ko ba. Muhangad na ko ba. Wa para ba nebot ang billing sa Morisco? Tapos nanapoy billing sa tubig. Tapos ang mga monthly loan. Kayod lang kita ni. Alas 7:22 sa atong oras. Nabay balita karon? Aba, nay balita. Ang among news writer karon sa ngalan ni Kagahi Art Bonog Jr. First time niya, picture kay first time niya. Aniya na si Estin Taneo para sa atong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Sa ngalan sa akin na, relax lang, inhale, exhale. Estin Taneo, birada, ano na, ang atong mga gahi nga balita. Sa ngalan ni Art Bonhoc Jr., ako si Estin Taneo ug kini ang mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang usa ka lalaki sa shooting incident sa Sharif Agwak, Maguindanao. Biktima si Jomar Adam Bansil nga taga Barangay Raha, Buayan, Dapantis. Sa investigasyon, nagpahulay lang ang biktima punuan sa mangga dihang kalit giduulan sa sospek o gipusil. Daling nakaikyas ang sospek sa krimen. Gahi nga balita. Patay ang usa ka 6 anyos nga bata human na lumos sa suba sa Barangay Pantao, Claver, Surigao del Norte. Sumala sa mga pulis nga niuban ang bata sa iyang inahan og na sa pagpanguha og kahoy.
Pauli na unta ang mag-inahan dihang naanod ang bata sa kusog nga sulog sa suba. Gi-revive pa ang bata apan gideklarang dead on arrival sa ospital. Gahi nga balita. Gipusel patay ang usa ka bodyguard sa mayor sa Matanaw, Davao del Sur. Biktima nga si Jelwer Elentorio nga taga-barangay Santa Cruz. Gahi Biktima sa nga riding balita. in tandem. Wala pa nailhan ang sospek og motibo sa krimen. Gahi nga balita. Patay ang usa ka lalaki human maaksidente sa barangay Tiktapul, Zamboanga City. Biktimang nailang si Abraham Muhammad nga sakay sa usa ka kotse dihang mabangga sa nakaparking nga truck kilid sa dalan. Kustodiya na sa pulis ang driver sa truck. Gahi nga balita. Nabungkag sa PDEA o kapulisan ang usa ka drug den sa barangay Santa Catalina, Zamboanga City. Arestado ang 7 ka tawo nga naatlan atol sa operasyon. Nabawi kanila ang 33 kaputos sa shabu nga nagkantidad og 120,000 pesos. Gahi nga balita. Samtang sa Davao City, arestado ang duha ka lalaki nga nakuhaan og dulan 600,000 nga shabu. Mga sospek silang Cozen Villar o Curl Baguhin. Nabawi sab kanila ang duha ka revolver. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Sumara to 10. Umoto atong mga gahi nga balita. Oras alas 7:25 na. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa akin nga dahigon, umabati ko sa aming batikoson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok, Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong kagahi, Bernie Bitok-Bitok. Wala si Art kaya nagbiyahe siya karon. Ato lang i-try later. O yato sang balikan natong kuan bi. Uyon ba kamo? Diyan lang ha. Uyon ba kamo nga magpadala tag Pinoy nurses na ang kapalit labi na dito sa Britain o sa Germany baylo sa bakuna. Be, tanan to ingon ng
Di man ako maklaro ning nasa kon, gitabunan man. Ang ningon og oo, okay ra. 17%. Ang ingon og dili. No, sa naman taon mo nga gimo man yung nag-ibarter man yung nato mga nurses. 57%. Tama man na, 57. Pero na ingon nga depende sa batasan sa ipadala. Kung sa lugar, kung bati o kinaiya kanang walay. Siyempre no, na may mga nurse na mga caring na po yung mga nurse na kanang init o ulo bay. Yung mga nurse mga nabitong gikapoy na bitaw silang mga trabaho. Tapos sa puton kayo, siguro dagang kayo mga pasyente. Depende sa mga kinaiya mo na dito ipadala dito. 26%. Okay. Oy, just in, no? Breaking news, no? Si akong idol, akong sports ba? Tiger Woods. Grabe, na-aksidente daw karon, no? O wala pa noon na surviving pa. O gitry nga kuhan. Si Tiger Woods na kuhan karon sa car crash. Oh. Kung di kayo mo makarelate, basketball na mo man yung sports good golf. Lahi po tong golf. Ay! Grabe po karon sa sa social media. Despite sa pandemya, tungod sa siguro kayo mo lagi na ganina, wa may trabaho. Pitos na kayo, ang mga bills di na makaya. Ang mga loan di na makaya. Muna ang uban, gigrab ang opportunity nga bisa pag grabe ng dinakupay karon sa mga drug operations. Napagyud gihapon nga mga gakadakpan. Munang lately daghang kita makita sa live karon sa mga Facebook, ana nga grabe ang atong mga kagahi sa PDEA. Nagpadayon gyapon ang pagbatok sa atong mga kagahi sa PDEA nining illegal nga droga. Ato kining isgutan, makauban na to sa linya sa telepono. Guwapo Ambungan Gahi. Si Agent Neil Pabilona, ang Assistant Provincial Officer sa PDEA Lanao del Norte. Boss, good morning sir. Mayong buntag. Boss Burns, good morning. O sa tanan nga kapaminaw sa imong programa karon, good morning. O sa atong provincial officer diri sa Lanao del Norte, si IA5 Vincent Cecil M. Macales, good morning. Good morning. Sir Neil, gahi pa ba? Gahi akong Boss Burns. Gahi. Base na pa. Sir, grabe gyapon ang operasyon karon sir sa PDEA ug murag ubay-ubay pagyapon natong mga gakadakpan sir no. Sir unsa na may sa panahon karon sa pandemya sir, sa inyong pananaw sir, mas nisamot ba ang mga drug operations karon sir? Karon Boss Burns, pagsugod sa pagiging presidente ni Presidente Digong Duterte, medyo gikunhot gyud ang illegal na droga diri sa atong sa Pilipinas. Pero tungod po daning sa COVID nga nanatay face mask o nanaputay face shield, medyo naging daring o naglakas loob samot ning mga involved sa illegal na droga, labaw na sa pagbiyahe, sa pagtransact aning shabu nga gamay kaayo nga butang. So unsa may nahimong priority karon sir sa PDEA sir? Ang priority or ang programa gid ni Director General namo sa PDEA, si Director Wilkins M. Villanueva, is kaning barangay drug clearing program. Under aning barangay drug clearing program, Boss Burns, na atay Balay Silangan o kaning community-based drug rehabilitation program. Kaning Balay Silangan, Boss Burns, is ang gihatag sa gobyerno para ma-rehab kaning mga drug pushers nga nasa listahan na to. While kaning community-based drug rehabilitation program para po nisa sa mga drug users, which is community-based lang, mag-report lang sila sa mga LGUs, sa PNP, and kaning Balay Silangan is facility-based kini sila. Sunod kini sila sa Osaka Rehab Center. Sir, kung mayon ba taglistahan karon sir, sa una nga, ibutan na to ha, sample lang. Katong sa unang mga panahon kung ang listahan nasa yellow pad back to back, kana ba sir nasa listahan karon sir? Ni kunhod ba na sir?
Kaning atong listahan, Boss Burns, official gyud kini. Kay kada bulan nagakandak ta og intelligence workshop o kining intelligence workshop ina-attend kini sa PDEA as lead agency and other law enforcement units sama sa PNP, NBI and other units. And diri sa intelligence workshop atong gina-check ang status sa mga drug personalities na nasa listahan. And kung naay mga bago nga mga players sa illegal na droga, ato po din silang ginasulod sa atong listahan. Okay. Sir, di ba itong before pandemya, namantay ka itong mga community-based na mga rehabilitation program nga gibuhat, di ba sir? Karon ba sir sa pagbuto aning pandemya, nagpadayon pa ba gihapon ni? Gamagin, Boss Burns. Katong, di ba before sa pandemic, di ba naman tayo mga community-based rehabilitation program nga gibuhat, di ba? Karon ba panahon sa kaning pandemya, nagpadayon pa ba gyapon ni? Nagpadayon gyapon, Boss Burns. Gina-practice ng gyapon ng atong physical distancing. And kaning community-based drug rehabilitation program nato is facilitated by the barangay and assisted sa mga PNP and even sa mga religious sectors. Kay kaning atong gabuhaton man good, Boss Burns, is tabang yun ni siya para sa mga drug users nga sana makaundang na sa paggamit ng illegal na droga o makapadayon sa insaktong panginabuhi nila. Kani ba ilang sir? Naban ni sila usa ba yung klase nga support ang ginahatag karon sa nila sir? Kaya I'm sure tanan karon sir, pwede ni mimong palusot kay challenging man kay ganina bitaw natay kagahi gi-interview nga nawada og trabaho. Bagas I'm sure kani nga mga panahon na dagan pud tay mga tao karon nga walay trabaho nga pwede nga ma-attract aning pagbalik na pud pagyot aning droga, no? Usa ba naka-challenge sa inyong ahensya karon sir? Oo, Boss Burns, daghan kami nadakpan nga ang ilang ginagamit sa sundis wala lagi panginabuhian. Pero para kanamo kung gusto gid nimo nga maginabuhi sa insakto, daghan kaayo pamaagi kay ang uban man gani mag-construction worker. Dili nila magamit katon nga wala sila eskwela kay daghan mga trabaho masudlan nga mga legal nga kung maningkamot lang gid ta. Then kanisang uban nga mga nasa sa paggamit sa droga o pamaligya, gamito nila biktima ra daw sila, pero mga dagko na tana sila ug na nasa insaktong pangisip. Pero kita sa gobyerno, kami sa gobyerno, nagatabang yun sa ilang sana maundang yun sila. Sir, unsa ba yung mga bagong style karon sir ngayon na diskubrihan? Kasi siyempre, naman po na nga ni upgrade po kay pandemya pro. Unsa po yung mga style na karon sir sa pag bang mga kuan karon nga pamaligya og droga? Mao ra gyapon ang uban gid Boss Burns, ang ginagamit gid nilang kuan is ang cellphone to cellphone transaction sa mga kaila. At ang uban pod mogamit sa mga minors kay thinking na pag madakpan ang mga minors dili kini sila mga priso. Okay. Okay, tama no. Ang karon ang uban pod transaction is padala daan ng kwarta sa mga money remittance center and aya na dayon ihatag sa buyer ang illegal na droga. So daghan pa maagi gyapon nila Boss Burns, pero kita PDEA og sa uban na unit innovate pud ta og mga nganang madakpan ginato gid sila sa ilang mga diskarte. Alright, sir. Nagapon tayo makita ubang mga balita, sir, nga napoy uban nga ginagamit mo, sir. Ginagamit inyong mga uniform, nga PDEA, kunwari sila, pero dili di ay. Unsay komento ninyo, ana, sir? Yes, Boss Burns, naana ang mga reports, then kami po sa PDEA, amo gini silang gina-verify. Bisan ganit dili magamit og uniform sa uban na mga nasa illegal na droga, nga mag-ingon nga asset daw sila. Okay, di daw sila Unsa pagkabaluhan na, boss, sir? Nga kani siya legit og dili ni. Kay siyempre lahira man gid mo, sir, karon sir, kay medyo kadlukan man gid mo karon. Unsay ako kung ako ordinaryo kong tao, unsa na ako pagkabalo o pwede na ako pag-verify ani nga kan sila tinuod yun ng mga PDEA agent? Kaning pag-ingon gani, Boss Burns, nga kami asset ni sa PDEA,
dili gid ka na tinuod kay nga among mga tinuod na asset dili gid na sila gapang hinambog kay in the first place naay for security reasons nila dili na sila magsaba nga mga asset nila. So kaning mga okay. Oo. Tapos kaning kusog kayo mo yaw-yaw nga mga asset sila, connected sila sa PIDEA tapos ka pamaligya. Sana dili gid na mo mga asset Busburns. Gusto lang nila nga ipakatag na nga storya para katong mga users, katong ilang mga parokyano makaunaw na nga dito ta palit sa kangkuan kay way problema dito Okay, okay, tama. Muna ilang diskarte. Ang istorya man daw sir, kung naman ko nakabutang nga PIDEA, kung agent man daw ka, kanang duulunon daw ka sa mga single mom sir. Tinuod ba na sir? Amo gara ang Busburns. Murag naglisod kay kag tubangan na sir kay basta daw na yung mga nakapidiya kay murag kanang humot gyud daw kay sa mga dalaga po daw. Mo siguro nang naiuban magpa-agent para sugton diretso. Oo, posible po siguro Busburns kanina mga dalaga. Sir, imo nga mensahe sir para sa mga naminaw karon sa atong mga kagahi. Kami sa PIDEA, kauban, balik-balik din akong storya, kauban sa other law enforcement unit. And sana po, kani atong pillars sa atong criminal justice system, magtinabangay yun. Kaning 5 pillars na to sa atong criminal justice system, kauban niya ang community, then law enforcement, then ang prosecution, which is very important sa atong quest against illegal drugs. Then, Ayay, naputol! Panamay. Otro. I-redial na ako nino. Dyan naputol. Dyan lang. hello? Sorry sir, naputol. Wa nakabayad. Padayon sir, padayon. Okay. Good friends, as I've said, kaning 5 years na to sa atong criminal justice system, kailangan magtinabangay aron masulbad nato ang atong problema sa illegal na droga. Kami sa PIDEA, bisag karon sa panahon sa pandemya, di gud mo undang sa pagpandako paning nalambigit sa labaw na sa pagpamaligya sa droga. Then ako lang pong idugang Busburns na kami diri sa Iligan City, Lanao del Norte Provincial Office na active gud ang among SIU. Pasalamat po mi sa suporta sa mga LGUs, labaw na ni sa barangay. And lately, isa sa among agents, nakastorya ang isa ka barangay kapitan na mudonar daw siya og lote para sa among provincial office. Okay. Okay sa Busburns. And I will just mention na lang para sige. kay amo mang pasalamat yun kami nini, puon-puon, talagang sa Ginoo, madayon yun kini. Naa sa barangay San Miguel, headed by Barangay Kapitan Umawan. And yes, and we will present the proposal para sa among building tuon kung yata gini siya kanamo. And okay. yes, Boss Bird, and ang isa po sa kwan is ang importante gid is ang community involvement nato sa atong quest sa illegal na droga. Doon kami mga cellphone numbers para diri sa Iligan City, and hindi nila na makontak para maka-report sila kung kuan. Unsa may number na sir, unsa may number na para at least naman lang. Memorize na Mako. Ikuan na lang ako niya after both. sige. Kay para akong basahon nun niya, ha? Okay. Alright. Sir, thank you very much, sir. Mabuhay mo da, sir. Amping mo da, sir, sa inyong mga operations, sir. Thank you very much. Thank you, Boss Bird. Daghang salamat. Agent Neil Babilona, Assistant Provincial Officer sa PIDEA Lanao del Norte. O niya itong kunin lang number kay, siyempre, kami ang giingon ni Boss Neil na ang si tawagan ni ang community o kamo mismo diya dako gid kay mong tabang sa ila, ha? Tinabangay gid ka na mga kagahi, ha? Alas 7:43 sa among pagbalik gugmang giahak na. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax,
Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Puno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen Ugasaan, R&J Pharmacy, sa Agura, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod, ug sa Cure All Drugstore, sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili akong mas kama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Thank you. Alas 7:47 sa itong oras. At siyempre, ito na po ating gugmangyak serye. O siyempre, ako na siyang unahon og tawag. Ladies and gentlemen, our celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Really? Really? Yeah. Ah, may bundag, Bern. Good morning to you. How are you, brother? Kagaya, Bernie, may bundag. Yes. I heard you had some comments a while ago. So, very fine because driving my car to the city. Yeah. So, Ano nga naman yung muntimo? Puro I will be turned around last night. Very traffic. Very traffic. You hate the traffic? Yeah, I hate the traffic, but I love a traffic in. By the way, a while ago, you were asking me, who's that guy doing the news item? Yeah. Why? What's the problem? Because very slowly. Very slowly delivering the liter. Say later. The news. Ano news ba? Liter. Sulat. Aluyara. Luya. Muna tong news writer na to, si Istenta niyo. Si Estel ito? Nganom ni para sa para sa mo. Nagahe ba? Patay! So para sa mo luyar dito? Luya na to. Ang bugiro ni mo. Kablude ka mo balita na Oh! Gusto kang sambal? Dala. Halian ang mga mabalita. May bundag sa italan sa ngalan ni Art Bunhok Jr. Oh. Kini si Lito Inglesero. Ani ana atong balita. Oh, Patay ang usa ka lalaki sa shooting incident sa Sharif
Agik Maguindanao. Agwak Agwak Maguindanao. Short noises na. Tikto. Patay ang usa ka lalaki sa shooting incident. Dito ni nahitabo sa Sarip, Agwak, Maguindanao. Biktima, taga Barangay Raja Buayan Dapintis. Sa investigasyon, nagpahigayon lang ang biktima sa punuan. Nagpahulay lang ang biktima sa punuan sa kahoy, mangga. Diyang kalit lang giduulan sa suspect o giposel. Patay! Ha! Kami muda. Ano na dapat? Ano na dapat? Exclusive! Exclusive na Pero okay lang ngayon, boy. Ha? Dapat medyo English Sa dapat. very struggle kay wa man kay kunaan ang news good nga Binisaya? Binisaya. Asa din nandan mo? Nga English kay will be still Ah! a reporter in California. Sige. Sample. Halian na ang mga gahi na balita. English ha? English ha? For the people listening right now, good morning, Sintanan. Sa tanan na English, bisaya man sa tanan. To all ba? To all the people listening right now, good morning. For the news this day, the Philippines has relaxed a ban on deploying a healthcare. Healthcare. Workers, do not be laughing for me. Workers overseas but it still limits the number of medical professionals living in country to 5,000 a year. Kini si Lito Inglesero. Gahi na balita. Ay, tingnan mo na. Ang gugmang gag seri atid sa atin ng Biramax Capsule. Oy, katong gusto mag-order og Biramax, pwede mo mag-order po sa online. Naman ni sa Oro Pharmacy, sa Parmasya Oro, sa Save All Pharmacy. Pero kung gusto ninyo nga mag-order sa online, i-search lang ninyo sa Facebook ang Biramax nga main page. Natakdal no na nito nun. Biramax main page. Okay? I-search lang dito Biramax or nasa akong Facebook ang link. PM lang mo dito o bisa parang pilan yung orderon, pwede po sila muhatag sa inyo na sa online, ha? So, Biramax, ay mo kabalaka, 100% herbal. O siyempre, FDA approved kini siya mga kagahi, ha? Okay? Kani si Lito, gimo lang yung babulgam ang Biramax, muna ang dila ni gahi, ha? O siyempre, ang atong gugmanggay atin sa atin ng TCK, The Colon King. Ninda kaning TCK, mga kagahi. Kaya ang nakalamian niya, kung kamo medyo dugay-dugay na, nagpundo ninyo mga tiyan, di sa kung saan lang ipangaon ninyo dili maayo na nga magpundo sa itong mga tinai. Kaya kasagara, muna yung mga dahilan, muna madiabetic ka, diya ang mga sugo ng mga sakit-sakit. Kaya ang mga kagaw naman diya, burabag ka ng lababo ba? Nga magka-uwil-uwil, di maayo. Mo nang kailangan i-flush ninyo na inyo ginang i-release. Mo nang nakalami sa TCK. Ha? The King of Colon Cleansing. So, inyong ibutang sa bugnaw nga tubig, powder siya, inyong i-shake, mura sa juice. Fruit o vegetable juice pag ini siya. Dagan kay mga benefits inyong makuha, plus, o sa din diya, may flush out din yan nung di maayong mga toxins sa mong lawas, lami kayo ang paminaw. So stay healthy. Kaya ako karon mo ginawang ginapromote kaya ako diabetic na raba ko. Mo ni akong perminting healthy yun ta. Ha? So sa pangulatan niyo palit na mo sa TCK, The King of Colon Cleansing. Uy, Brad, kapaminaw din sa ato si partner Jun Abbas. Si Jun Abbas. I miss you, partner. Sa RP Abbas Trucking. Nanggaling sa nga partner, ani ko diri partner sa akong garayan partner. Ano ba siya gagrahe ron? Sa una kay mga taxi naman na karon gabi na mga dagko mga Truck prime na, mover. truck na. Prime mover mga truck nga na. Nado sa ibutang edition dito nga gahi ni bay nga truck ulba. Anyway, 7:53 na sa atong oras. Ano na po atong inspiring na imong litos ko to the day? Yeah. Yeah, okay.
The depth of your struggle will determine the height of your success. Sige daw. Pagitubag daw. Sige, paki-explain. Ang kalalumon sa imong kabalaka, well, dili nimo siya dili nimo siya masukod ang katason sa imong kalampusan. Totyo. Di kagahi Lito, kagahi Bernie. They're the hard Lito and hard Bernie. Grabe kasoko si Nonoy sa diyang ako siyang gilista para sa mass wedding. The Nonoy is fighting me. Well, the time will be register Nonoy to get married for me. Kay di magid siya magpakasal kanako. Nonoy, I did not be married for me. Busa nagmahay nako. But there's what do you mean nagmahay? I am natakda na sago. Unsa daw English na nagmahay? O sa English na nagmahay, imiyat. What the real English of nagmahay? Wala na sila labte kay busy na sila. Wala igong oras. Okay nga na itabo! This is the starting of Love Line. Kao na diha. Saan mo sa ka? Kao na diha. Dunga na dagkaon. Wako'y gana. Kabalo ba ka nga di kuga katulon kung dili ta mag-uban og kaon? Pagilom diha eh. Oh, no. Kaon siya mo kakao. Sige. Mukaon ko basta makabalo kaon sa English na nagmahay. Sa English na nagmahay? Regret. What's the English na nagmahay? Regret. Ha? Regret. Ano na may pi? Regret ramang ko na may regret. Regret dahil wala na labot ang baboy. Kalabi tong line ni Monte, medyo basa-basa mo na nakay-regret. Igit. Uy, na naman ako karon. Sorry. Ay, ano sa mangga nga? nihina itong signal karon. Basta nawala na sa internet. Nawala ang internet. Nasugukan ng wire kaya taon mo linya karon dahil. Makamahay kay ka eh. Oh, gano'n naman saan ka? Ano, soltero ko sa tinood. Ano di magig ka magpakasal na ko? Mas mahigal itong mas wedding kaya wala na kay gasto. Kaysa ka nang gusto ka nga, kasal yun na ka ng kitara. Ngayon gusto ka nga ang host, si Bernie sa reception, nga mahal kayo. Dili, ani man siya. Oh. Gusto na ako nga magpakasal ta sa tamang panahon. Tamang panahon? Sige taglumlum ani siglumlum na Kanang giti kuan anak. ba? Kanang Watay bas-bas. Mo bitong gilista na ta ka sa mas wedding, perting ko sa kuanin mo. hindi man tas mas wedding nga. Unsay kaingon sa imong mga relatives na. Amo galing kay mas wedding kita kay mas barato. Sus. Ikaw dagan kay kapalusot sa tiyon na hindi ko siya kagalang magpakasal na ako no. Magpakasal mga magtigom sa ta. Tigom na to kay Tigom si mong gusto kagaran. na to kanang bungga ba nga nasa hotel, na swimming pool. Di man kay ka makapalit og tawa sa imong ilok. Ay, dito na drama. Di ba palit ka pa sa imong ilok tama kayo ningo ba? Mas may galing mas wedding, kaya at least dagan kayo ikuan. Dagan kay ta, gamay ray gasto. Ay, nalaging na. Karon ni ngani gyud. Siguro di kay kunin mo lab siguro. Lab tamang ka. Magulat lang sa saktong panahon. Ana na good. Kapay ka ni kalitan eh! Sige na good, sige na. Pagkasalan talagi ka sa sunod na nga panahon. Ay, kabala ka di tanang mas wedding. Ambin akong panty. Waman eh, nabalik eh. Ambin ako panty. Ganina lang ako nakahubo ha. Ganina lang ako Waday ka naman to. Wa ko naman ti. Okay na. Abila. Lawan ako gana. Isakan ako ni tabunan ako ni. Banto ka na ni Maho. Ato ng sudan. Nagbulad atong sudan. Bulad atong sudan. Ayun na. Wala na ako gana. Ambin akong panty. Uy mo na. Ambin akong bra. Uy mo na. Tabo niya tanan. Kabalo ka student anay lang. May po muli lang ka sa inyo eh. May po pasagdan lang minimum mong anak ni mo diri. Kay kabalog yung ko nga. Wag yung kay gana. Wag yung kay plano nga pakaslan ko. Kay imong gusto. Lumluman ragi ko diri. Ang imong gusto. Nga kana imong kaduang ulo ni mo diya. Ayaw na.
Kung di ka magpakasal, ayaw. Ayaw. Ayaw, ayaw, ayaw. In English, No, no, no. kung di ka magpakasal, ayaw. In English, No. di ka magpakasal, ayaw. No married, no. Pauli dito sa inyo. Pauli dito sa inyo ah. O nawala ta sa online. Hina yung internet. Alas 7:59 na nakasugakod. Yapon ito mga kagayang kasugakod. You have a shout out? You have a shout out? Yay! Balik ko, once again, good morning day ko diya sa may bingka ni Joabs. Good morning sa mga. Ma'am Mira dito sa may Balingwan area daw. Napaminaw siya dito pero online iyang gibatan. Ay, salamat. Okay, Salamat sa inyong tanan na. Oh, I Pag love dito you. daw, dapit daw, pwede daw mahigop og bulalo. Dito daw, nasa bulaluan. Ah, dapit? Diya, dapit sa Balingwan, sa Esperanza. Mandol sa terminal? Dili pa. Kana pag-aksyon kurbada sa Esperanza nga area. Lami ang tig-serve. Depende Ang sa bulalo edad. ang lami. Sa may lami, ang bulalo o ang tig-serve? Wa pa na ako natilawan tanan. Pa naman tilo. Ay, ma'am po, ma'am mo. Kasi pangalan si? Si Madam Mira. Madam Mira po, makaagi rami diya mo. Tilaw rami sa imo. Sa imong bulalo. Sa imong bulalo. Sa imong Bombay, nagisagol sa bulalo. Basta kay humuk-humuk mga na, no? Ang bulalo? Si Ma'am Mira. Mubog shorts. Ang babae? Ang bulalo. Iloko na kang boss RJ Yakapin, boss. Ang Nobles Grill dia. Oy, alas 8 na. Dagan salamat mo sunod na ang karambola. Dagan salamat sa ngalan ni Kagay Art Bonok Jr. nga nagbiyahe karon. Inumdumi nga ang bana nga gay sa uban di nagmuling ito po Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Og siyempre kauban si Lito English Zero. mahirap talaga Maging pogi. Ingat mo tanan. O kini ang programang Gay ni Bay! Kaini bay, kaini bay, kaini sa balita, kaini sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is over